mao kini ang adlaw nagihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug mamaya magmaya. Mao kini ang adlaw nagihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya magmaya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himalayan ikaw, O Ginoo. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksigugot ang inyong mga bisti, diha sa hawak ug dagkundi ang inyong mga suga. Samang mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inig-abot niya ug inigtuktok, abdihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nangandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung sa ikaplagan niya nga andam. Bisan kung mabot siya sa tungang gabi o kaadlaw na. Kung timan ikin. Kung ibalo pa ang tagbalay kung saan mabot ang kawatan, dili gayon siya mutugot, malugkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa ka mo usab, kinahanglan mangandam. Kaya ang anak sa tao moabot sa oras, mawala ninyo pabot. Ang maayong balita sa ating Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kinabuhi inulaman busa gamiton kini sa katarong. Ang kinabuhi mao ang pinakadakong gasa nga gihatag sa Dios kanato. Ang kinabuhi sagrado ug angay gayud amtingan. Ang atong kinabuhi inulaman kanato sa Dios ug siya ra ang nakahibalo kanus sa kini bawion. Busa kita gihagit na ato gayong gamiton sa matarong ug sa maayo ang atong kinabuhi aron sa pag-abot sa panahon nga kini bawion mamahimo kining mapuslanon. Ang matag usa kanato na ay manindot ug dili manindot nga mga kasinatian may tungod sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan kining tanan mo'y mugiya kanato aron atong matagamtaman ang kinabuhing dayon sa gingharian sa Dios. Ang kamatayon dili ang katapusan sa tanan. Apan kini mao ang sinugdanan sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa kita dili angay nga mag-uol sa pagbiya sa atong igsuon kay siya makatagamtam na sa kinabuhing dayon uban sa Dios. Ang atong igsuon nauna na ngadto sa Dios ug kita nagalaom nga siya atong makit-an ug makauban sa katapusang adlaw dito sa gingharian sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon nagsaysay may tungod sa pagbanhaw gikan sa mga minatay. Kaya ang Ginoo dili man Dios sa mga patay, kundi Dios sa mga buhi. Kita nga mga buhi pa na nagahandom nga ang atong mga igsuon na mipanaw na katagamtam sa kinabuhing dayon uban sa atong Dios. Sa adlaw nga sila mabanhaw. Sila dili nagayod mamatay kay sila sama sa mga anghel. Mga anak sila sa Dios ug mga anak sa pagkabanhaw. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, kita usab mabanhaw ug makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang atong pagtuo, mao kini ang atong paglaom. Pag-ibig ang siyang bumuga sa aking puso, kaluluwa